Nagmalampuson ang unang in-person activity sa tinuig nga Higalaay Festival sa Cagayan de Oro City. Naki-celebrate sab ang pipila ka mga kapuso stars nga cast sa upcoming GMA adaptation series nga Voltes 5 Legacy. Ani ang report. Mabulukon og lingaw nga kasaulugan sa Divisoria area sa Cagayan de Oro City. Alang sa unang in-person activity sa tinuig nga Higalaay Festival, human maundang sulod sa 2 ka tuig tungod sa pandemya. Sa gihimong Carnival Street Dance Competition, nagpadaugon ang Barangay Makabalan kung asa nag-uli sila og 150,000 pesos. Giilasab nga Carnival King ang representante sa nasangpit nga barangay og Carnival Queen ang gikan sa Barangay Puerto. Nagkadaiyang color sa mga costume ug float ang gibida sa mga miapil nga contingent. Naasab ang gihimong Higalaay Street Parade and Floats kung asa gitambungan sa 110 contingents na gikan sa mga civic and military organization. Usa sa mga pinasahi ang mga grupo sa pet lover o cosplayer nga gikan sa Cagayan de Oro City. Oh, lipay kayo sir para makita, para maila sa tanan sa mga tao ba na tanan niro. Since first time na ko na karon no, wala jud ko na expect na ngani ka lang yaw and miskan kapoy kayo. Worth it na. Nag-enjoy sab ang pamilya ni Nanay Emilia Tabamo tungod sa mabulokong floats o bibong tugtog gikan sa nagkadayang banda nga niapil. Enjoy kayo mi nga nami diri nagtanaw sa atong pista karon kay bibo na kayo mibalik na ang sa unag yod. Sa mong float parade, nagmadaugon ang Climbs Life and General Insurance Cooperative. 120,000 pesos ang ilang premyo. Second place ang Barangay Carmen nga dunay 90,000 pesos. O third place ang Oro Backyard Gardeners nga naay 70,000 pesos. Dako ang pagpasalamat sa LGU sa malampuson nga pagpahigayon sa mga in-person activity subay sa Higalaay Festival. Hinaot ko nga magpadayon na kini kay kung musunod lang unta ang mga katawhan sa atong gihangyo o pagpahimangno sa kagamhanan labi na sa buhatan sa City Health Office nga magpabakuna o magpabooster. Padayon na kini kay dili ta gusto nga mahitabo na sa 2 ka tuig nga milabay. Bali ang initial assessment natin generally peaceful ang Higalaay, ang civic and military parade natin. Nag-start tayo kaninang deployment ng alas 4. Nakita naman natin yung mga security preparation natin. Siguro mga 700 to 800 ang contingent natin sa security. Samtang gidagsa sa mga Cagayanon ang gihimong Kapuso Fans Day sa usa ka mall sa CM Recto Avenue sa Cagayan de Oro City. Kauban ang cast sa upcoming GMA adaptation nga Voltes 5 Legacy. Gikilig ang mga babaeng fan diyang giharana sila ni Martin Del Rosario, Matt Lozano o Gradson Flores. Wala sab nagpauwahi nga pakiligon ang mga lalaking kapuso sa pagkanta ni Isabel Ortega. Nalingaw usab ang mga Cagayanon sa gihimong dance performance ni Rafael Landicho. And thank you po sa inyo and same as Kuya Matt din po. Thank you po sa lahat ng pumunta dito. Ako sobrang nagpapasalamat ako unang-una dahil nandito sila ngayon. Kahit hindi pa kami umi-ere, pinapakita na nila yung support nila sa Voltes 5 Legacy. Grabe, very eye-opening kasi biruin mo, mga Cagayanon kami, mga Tagalog, pero parang ano mo yung walang pinagkaiba, parang isang lang na Pilipino pa din. Enjoy ako na mag-perform sa harapan nila and happy din ako na nakapagpunta kami and napasaya rin namin silang lahat today. Sobrang saya, sobrang nakakatuwa yung mainit na pagtanggap nila sa amin. Nakaka-proud na maging parte ng Voltes 5 na maraming sumusuporta. Og ang inyong lingkod nga gipadayag sa atong mga kapusong Cagayanon mahitungod sa hashtag Local News Matters. Sa One Mindanao, ato pinahatol ang mga nagkadayang balita, ang angay ninyong kahibalan, lima nga nagatuog sa GMA Regional Radio, GMA Network ng Local News Matters. Gipasalig sa inyong kapusong estasyon ang pagpadangat dili lamang sa mga balita, hasta na sa kalingawan. Busa, Happy Higalaay Festival. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.